trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikawhaag 5 ka Domingo sud sa tuig. May panahon nga mohatag kitag husay sa tawo nga atong gitrabahuan, sa atong pamilya, sa atong kaugalingon, kung unsay atong gihimo sa atong salapi, sa atong panahon, sa mga tao ubuta nga anaa sa atong responsibilidad. Ingon usab niini sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Gipuy-an ba nato ang atong katungdanan sa atong kaugalingon ug sa mga taong gipiyal sa Dios kanato? Giunsam nato pagtukod ang gingharian sa Dios dinhi sa atong taliwa. Busa, uban sa pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi na gipaambit ug gisalig sa Dios kanato. Manindog alang sa pagdaig sa Ginoo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Minaot na yung bining santos nga misa, ang mga itong pag-ampo, no? Ang grasya sa Ginoo, unta mabuhagay sa tagsa ka panimalay, natong tanan dinhi, nga niya dinhi karon, may pang grasya sa kalinaw, no? Sa usab o ang grasya sa kayo, sakit sa lawas o kalag. Pumunta tayo sa panimalay karon nga diin misa kini gisaulog karon maabot ang panalangin diha kaninyong tanan nga nagsimba. Pero mandam kita pagsaulog ning santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasiluan ang atong mga sala, dalong ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, dito sa mga langit.
Mag-ampo kita. O Amahan, ginumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa mabalaod sa gugma. Himo ang mahigugma kami kanimo, usa-usa ka namo. Aron madangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kaalang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa matuod nga relihiyon ug kasabutan, ang propeta nga si Amos nagpasidaan sa katawhan sa Dios, nga ang Dios magsalikway kanila kung magpadato sila pinagis pagpahimus sa kabus. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni propeta Amos. Atong paminawon. Pamati niini, kamong nagtamak sa mga timawa, ug naninguha, paglaglag sa mga kabus. Nagingon kamo sa inyong kaugalingon. Dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami og mga trigo. Kanusaman matapos ang adlawng igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo? Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan, ug usbon ang timbangan, aron paglimbong sa mga pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo, ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka paris nga sindalyas, aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Dios sa Israel nanumpa. Dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa mga kabus. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Daigang ngalan sa Ginoo, daigonon ta ngalan sa Ginoo, karon og hangtod sa kahangturan. Labaw sa tanan kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan. Og nagadungaw sa langit ug sa yuta nga naa sa ubos. Si San Pablo nag-ingon nga ang liturhiya kinahanglang maglangkob ug pag-ampo alang sa tanan nga maluwas pinaagi sa bugtong tigpataliwa nga si Jesucristo. Bisan ang mga pagano atong iapil sa atong mga pag-ampo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atong paminawon. Busa awhagon ko kamo, una sa tanan. Nga kinahanglan himuon ang mga pag-ampo,
mga pangalyupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa mga hari ug sa tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawng kinabuhi. Diyos nun ug subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang maghiusa sa Dios ug sa mga tao. Ang tao nga si Kristo Jesus nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo ug kamatuoran. Ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit. Magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Payaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Diha sa kadato nga may piniyalan. Isuginlan siya, giusik-usikan lamang ang iyang sa iyang piniyalan ang iyang salapi. Usa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kini nga ako nadungog, mahitungod kanimo. Hatag kog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon, dili ka na akong piniyalan. Busa nagkanayon si iyang kaugalingon ang piniyalan. Papawaon naman ko sa kong agawon. Unsa may buhaton ko? Di ko makahimos magpangawt og kanal. Ug mauwasab ko sa pagpakilimos. Kini akong buhaton. Aron ko papawaon ako sa akong trabaho, may mahigalaon ako nga mopaskak kanako sa ilang bahay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agawon ug unya iyang gipangutana. Pila ba'y utang nimo sa kong agawon? Usa ka gatos ka taro nga lana. Bitubag ang tao. Ani ang imong bali? Lingkod, ug kalim-an lang ang isulat. Matud sa piniyalan, o giingna niya ang usa. O ikaw, pila man imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Mitubag ang tao. Anang imong bali? 8 ka gatos lang ang isuwat. Miingon ang piniyalan. Ang agawon ni ining tikasan nga piniyalan, miday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao ni ining kalibutan na mas maantigo mo duma sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Ug si Jesus may padayon sa pag-ingon. Busasultihan ko kamo. Pagbaton kamo mga higala, pinagi sa mga bahandi nining kalibutana. Ang ining kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasadigan sa gagmayng butang, kasadigan usab sa dagko. Kinsa kadtong limbungan sa gagmayng butang,
Limbungan usab sa dagko. Usa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsa rupial kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kung dili kamo kasaligan sa butang sa uban, kinsay mohatag kaninyo sa inyong kaugalingog mga butang? Walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka galon. Nahitabo gayud, iyang dumtan ang usa iyahang higugmaon. Umingon siya, maunong siya sa usa, o iyasang ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Simba ko rato, no? Di tayo may tabo, pero atong istoryahan. Kung oroy, no, kanang hold upon mo ba sa daan? Hold upon mo. Unya, maingon ang hold up ninyo, pilion mo, no? Money or life? Kwarta ba yung ihatag o patyon ka nako? Money or life? Wala mo tangor. Money or life? What choice? Kung gamitin mo yung motok, ang life, yun. No? Yang kwarta, makitaan man na. Diba? Pero ang life, once ikaw, mawa na gina. Wag ta na gina. O, manitan ka ron ikaw, balhin kag pulianan. Ibutan nimo ang tanan nimo mga kaptangan gyud sa iyong panibalay sa usa ka dakong bangka ba, no? Mubiyahe ka padung sa Bohol baka, no? Kami tanang padung ka dito ni unos mag-ayo murag ni bagyo ba. Kami tong pinialan mo kapitan sa dakong bangka yung mga nan. Karon kita maluwas makaabot kinahanglan gyud i-diskarga gini. Pero dito sa bangka na tanan nimong kaptangan, tanan nimong tanan gyud. No? Unsa may what is the wise thing to do? Unsa may labing maayong paagi atong buhaton? Of course, tingali, amaw gini atong buhaton. Kay kung di ingon man kapitan, kung di nyo diskarga, malunod ang tanan. So, i-diskarga gyud mga butang. Bahala nagmahalon kayo. I-diskarga gyud. Haron maluwas ang kinabuhi. Murag gini is the wise thing to do. Pero kadang ko masugatan mga istorya og tinuod, di ba? Usa gani ni ana, no? Katong diha nalunod nga barko dinhi. Usa sa mga survivor ba nisulti nako. Nga iyang kauban ko no dito. Pagkalunod gyud sila gawas na unta gyud, no? Naluwas na gyud sila. Kung ibalik man gyud iyang kauban, kay gikuha ang pitaka, gikuha niya yung bangan ni kwarta. Awa. Nalunod siya uban gyud sa barko. Nalunod. Gibalik lang gyud. Kaya kadungog nga batanon kayo, no? Tulison sa daan, di pa hulkwaon lang cellphone. Bahala na. Kupot yun sa cellphone, bahala nagpatyon. Daghang gipatay, itong kaya di mo hatag sa cellphone. Ano ba, katrawan niyo ba? Unsay mas importante juga kini, butang o kinabuhi ba? Salapi o kinabuhi ba? That's the wise thing to do. Pero, ato makitaan bitaw, no? Nga naman ba nga, kita, no? Tungod sa salapi, manulis ta. Bisa paghibaw ta, unya hidakpan ta, mapriso ta, hipatyan ta. Nga mas importante magyod ang kwarta. Sa itong kinabuhi. Nga magyod nga, tungod sa kwarta, ibaligyan na itong lawas. Hay mo mas importante. Tungod sa kwarta, ibaw ta,
Usa gibuhat nato, no? Kita mo trabaho ta murag kabaw trabaho adlaw gabi bisag mga sakit ag mga matay na kita hapit. Tungod sa kwarta, pangwarta, kita tanayana. Usay tungod sa pangita og kwarta, wala ta panahon sa pamilya. Ang kinabuhi uban sa pamilya. Labaw na lang tungod kay sita, kita kwarta, trabaho ta kada adlaw, domingo, wala ta panahon sa pagsimba o gani sa pag-ampo dias panimalay. Di ba hamay mas importante? Di ba ang kwarta sa atong pamatasan mas ang kwarta magyud? Huwag na ulipol matas kwarta. Ang tanan na itong kinabuhi gidiktar sa kwarta. Naagyod. Mabitaw nga, daghan kayong mga sa Ebanghelyo, ato ang madungog si Kristo, bahin sa butang inguni-ini ba? Bahin sa salapi, bahin sa bahandi ba? Tambag yun niya. Puma ni Kristo ba? Kung may makuha ni mo, kung maangkoy na mong ning kalibutan, nyo pildi imong kalag, imong kinabuhi. Yung gisya, what does it profit a man when you gain the whole world and lost your soul? Kami tayo hinulumi ni Kristo. No? Ngayon siya, pagkalisod gayod sa usa ka dato, nga makasud sa langit. Mas makasud pagod ang gitawag ito, ang kamilo sa lungag sa dagom. Nagyawag ta niya, nga, pag ang kinabuhi ba, no? Sa kinabuhi ba, nga sa pagdato na to, magdato unta kita sa gitawag nato sa kalagnong kinabuhi, treasure of the world. Muna gitawag niya to, oy buang katubitong nag-hoarding ba, no? Tipo kwarta si kagulingon to enjoy life. Yung sa ibuang mamatay ka nun. Lingon siya nga unta angay ka nga mangandam ka ug bahandi di lang kalibutan na bahandi alang sa laing sa imong kinabuhi uban sa Dios. Mao nay hagit sa Ginoo, daghan na kayong panahon gyud, mga panahon ang Ginoo bahin ini pagbadlong kanato. Og iyang gihatag kanato ang panag-ingnan, no? Ginan niya buang katong gitawag tug na buang og pangita og kwarta, pero ingon niya kinahanglan magialamon kay you should be wise. Unya iyang gihatag na itong model gani, no? Kini kayong maro nga pinialan ba? Kini pinialan mo yung gihatag niyang model na to nga may pagkamaro. Pero lingon siya, bisag maro ni, tanawa ni, sundan ninyo ni. Usay sundan to niya. Nga ningon siya, nga kini siya, tanawa, ang iyahang pagda sa salapi, sa bahandi, iyaha kining gigamit, haron siya, maka angkon og gitawag tug tunhay kinabuhi pa o nindot na kinabuhi. Maka kupatawag sa mga amigo nga mudawat diha kaniya. Kini sugilan ng mga isuol kung paminaw ng pag-ayo ba. Ito po ninigod nga kining piniyalan, no? Nagsakpar man siya nga nagbinuang, maro. Munang papahwao na siya, sa sunod papahwao na siya. Hindi man siya makahimo, kaya wala siya mo trabaho, mauwaw sa pakilimos, wala siya kapaingdan. Muna pa yan kinabuhi, wala yun. Doomed na. Pero bright siya. O gidaig biha, gidaig siya sa iyang agalon, gidaig siya sa Ginoo diri. So may gibuhat niya. Ipatawag niya ang mga utangan. Kapinilan man siya, utang na pila imong utang. Sa gatos gani, ingon 50 lang. O kaha, sa gatos, 80 lang. Ang ibayan ba? Pulmiyo ka, usan nangawat siya, dili ba ya? Kaya ang ubang na komentarista sa Ebanghelyo, ningon nga, dili, kay siya mapinayalan man siya, ang iyang komisyon, mao'y na iyahang gihatag ato. So, ang sagalon, mauna siya, pero ang komisyon niya, imbis kwarta, kas iyahang gihatag ato nila sa utangan, pamasin, nga sila, no? Maamigo niya, niwa na siya trabaho, dawaton siya dito.
Yung maingon ang galon, pagka-bright ng tahanan. Pagka mag-ogyod mo invest ba sa salapi ng kalibutan na, no? Sa kinabuhi. Haron doon na siya, haruhay, o luwas ng kinabuhi. Yung maunay gihagit sa Ebanghelyo na ito karon. Nagamiton taning ato ang bahandi o sa mga gani, nagasas disyo na ito ba? Nagkini, ato kining invest, no? Haron kita makaangkon og tunhay kinabuhi o kaluwasan. No? Kaluwasan. Gamitan ni ang butang. Hagdanan na ito paduong sa langit. Invest. Kanang ro itong kwarta, nga muna itong invest, no? Asa man ninyo invest ninyo sa lapi? Dahil ginaingon nga, kung inyo ganing sa lapi, invest ninyo diya sa bangko, iso sa bangko, may interest na, pero gamay, gano'n kayo, lami to mapildi sa inflation. Pero imo nang invest, pinaging negosyo, no? Negosyo, why siguro usahay? Ganan siya, mapildi ba unsa? Pero kung imo nang invest, ang imuhang ka, bahandi, no? Idiposito na sa tiyan sa mga kabus gutom, sa mga ilong gutom. Kana ko nang may labing maayo. Kana, di lang na kayo ganansya ng kalibutan na, doon na po ginaganansya ni mo dito sa harian sa langit. Invest in the poor. O ang Ginoo daghang kayo puwag pa na sa mga ang tao nga mutabang sa kabus sa timawa, mapuno sa panalangin. Unang Ginoo siya ito, ha? Naaga niyo maghikay gani mo, pag-ibita na yung timawa o kabus sila pagkana, ang inyong ganti, di lang ni kalibutana, kundi gantihan mo unya diha sa panahon sa pagkabanhaw. Invest diha, o ang ganti diha, langit nun. You will have friends in heaven. Naata, muna'y hagit. Si Pope Francis ba, nahisgot siya nga, ang crisis ko no, yung kalibutan na ingon ini, nakita niya ba? Nga ang mga tao ko no, nga mo invest ilahan sa lapi sa bangko, kung ang money market mo, us-us gani kayo, tragedy na mo ratol na kayo ang market, panguyawan ng tanan. No? Basta kunhod lang na ang tawag na ito, ang stock diha sa kuan, sa bangko. Pero kung ang sa kalibutan gani na ang mga gigutom, way pagkaon, timawag kabos, pero lang, it doesn't matter. Muna greatest tragedy ko no kayo. No? Nga kung sa lapi kita muratol. Pero kung timawag kabos, naglisod-lisod na, murugwa lang, kanaanda na, it doesn't matter. Muna nga, ang Ebanghelyo karon nagpasabot dito, unsa ka importante na iba nga, kining butang sa kalibutan, kining bahandi, kining salapi, no? Gamito gini siya as a good steward, isipinialan ba? Haron kini, di lang ta makaganansya o daghang mga amigo, kundi kita panalanginan sa Dios, dunay interest nga to sa langit. Daghang mga tao nga mingon to ba nga giunsa nila isipinialan ba? Kay tanto nabiya pinialan betas Ginoo. Di na tayo kaalam, doon na tayo kwarta, bisag gamay itong kwarta, nagipiyal na to. Tanawa ang kinabuhi yun sa nila nga they become good stewards. Basa ko sa kinabuhi ni Mother Teresa of Calcutta ba? Gisaway mo to siya ba? Gisaway to siya nga, ikaw madre, nagsasekriti kayo ikaw madre ha, daghan mo amot ni mo. Nga gani, ang kanang mo amot ni mo, gikan na sa mga drug lords, gikan na sa kinawat sa gobyerno. Nganong mudawat bang ka ni anak? No? Nganong mudawat bang ka? Mother Teresa ba? Ito siya, kung na imuhatag niya, di ba siya mangutan na dinggikan? Kung ihatag na para sa kabos, no? Bisagi ka pa na siyawa, dawaton niya. Di na question, kaya ka na sa lapi, ihatag na timawa o kabos, kaya ka na sa lapi, di man iuli na sa kabos, kaya para na sa kabos, di na ila, magiging gisunod din ito niya, o niya, ihatag sa kabos. Pero importante, diigikan, o di siya mutara ni anak, doon ay mutabang,
kahagi ka nas korupsyon, kinsa mismo gani sa yawa, ihatag, ibalik kay kining butanga, ang isuon, kay sa lapia, kinahanglan ni sa magigutom ug timawa og kabus. Og tinuon na biya mga isuon. Kana bitang gitawag tog tainted money o kanang mga butang ba nga murag one eye pools ba, like for example kiingnan tao kakana atong sanina diha sa atong parador nga daghan jud kaayo nga dito magamit nga ito naghuot ang uban kay huot na kay dako atong tiyan di ginato dispatchar kay paabot ang mohiyos ning dugay di na ra bagyo mohiyos usahay di na gyud mohiyos no. Niya ato lang yung tipigang, tapos ginhawab siya, niabot at kisi katuig. Ngayon, kanang sina, di na naimo eh. Di na naimo. Iya na atong tao nga wahi sanina, atong wahi sanina, di na naimo. Kung imo nang ibilin diya, kinahawat na nimo, ito sa Ginoo ka na, it doesn't belong to you. Diha agop-op lang ni ana. Sus, namahaw na natalina, o amot, o siya namuyo na diha. Pero imo ginagitipigan. Bisan unsa man, no? Bisan unsa man. Napagay ko na ingon ini ang gitawag tog isig kapiliyalan niya ba. Musik kumumot karon Domingo ang mag sauro batas niyang death anniversary no. Dia bitaw ito istorya ni pero mo hungihong ni siya. Kasi musik kumumot ba? Kasahin to siya o diocese nga doon siya right of succession. No? Nga siya nag-irig sunod, retire sa obispo. Katungog katong batasan niya ba nga kapag bihatagon yun, kaayo bihatagon, di ba? No? Nga bisig unsa, ipanghatag niya. Ipanguyawan ang mga pari dito, kuno, mga dagong tao sa mga simbahan dito, na kung kini ni maobispo, ang ilang tanang butang simbahan, tingaling bahurot o kawagtang, babangkrap kay panghatag. O dili sa sayop sila ha? Kaya kato si Musik Kumumot, diba ito, obispo to. Nato siya pectoral, nato siya sing-sing. Ay sus, ang kini mga butanga, ipambrinda. Pambrinda. Dili tungod kay musugal siya. Iprinda niya tungod kay dunay nang inahanglan, dunay ta sa ospital, dunay kuan, gipanghatag niya. Tarawa sa iya pagkapinihalan, no? No? Di lang kay gitawag na to, ingon na to nga nang inahanglan, no? Nga kunili kay bisag nang kinahanglan to para diya, pero mas nagkinadunap mo nang inahanglan pag yun. No? Ang butang gihatag niya, ha? Di tayo ang itang gamiton, pero kini dispatchar niya kay dunay mas nang inahanglan pag yun. Mabitaw mi, di mis pardon kuyog mi. Usay among sudaan sa pamahaw, memorize sa ahay. Kay ay kung man misa, maglinya mo ito magkalimos, ang tanang kolekta, nahurot naman, kapos taas, ingon na ko sinira, nyon, mangumpra ta, wala mo kwarta doon, memoray na sa, nimi ko siya, ano lang bala ka, mas gigutom sila kay nato, talaw ha, mas gigutom sila nato, sige matagkaong nga pare, ibitahon man ta, mas gigutom sila kay nato. Katong kwartahon ta, angay tatos pagkaos nga pare, pero doon mo mas nanginahanglan. So, ito ay hatag niya, paligya mo yung cross niya dito ang pahatas panghinahanglan. Ingon ni anak, kung kuyawan to sila, ug palitan mga dispone. So, mahurot dito, mahurot ng mga siya, mga kuan, so, panghatag. Sama sa karkar. Naghagay sa ipanguhan nga, basta ihatag. Lisod kayo. Basta purol niya, ginhanglan, ihatag pag yun niya. Ingon ni anak, ingon si anak ang iyang steward nga murag ang butang kalibutan ba ihatag yun ngadto sa tawhan. Labi pa ha mas mga kinahanglan. Usa ka buta kay laba ko ni usa sa mga labing dato gyud nga tawo sa kalibutan. Sa Amerika si Warren Buffett o si Bill Gates, no? Balita ba gina, naana mabasa na. These are billionaires. Billionaires sila.
ang ilahang mga bilyon sila bang, ilang mga kadato ilang daghan, ilang mga kwarta, no? Ilahang gipanghatag ngadto alang sa kaligukan sa kaluoy, sa kabus, philanthropic activities. Ihatag nila. Yung nag-organize sila anang grupo nga gitawag tog serving, no? Sharing. Serving, di na ilang giauhag ba? Nga mga dato ni ba? Ina lang nga, you share. Use your money to reach out. Ipanghatag. Kaya ilang realization, gisuwat lang ini, ingon sila, nindot kayo, kay kini atong salapi, bisag kay daghan atong salapi ba? No? Ang labing maayong gamit ni ini, no? May gamit ni maayong gamit ni ini. Kung kini gamito ni alang sa pag-alagad sa uban, labi pa sa mga timawa o kabus. Kay kung gamito ni mo ni alang lang sa pagtagbaw sa imong kagalingon, useless kini. For self-consumption. Useless. Mo'y pong. Kini mga dato ni. Ambot o siya tinuhuan nila ni ini. Pero kana tinuod yung kayo, realization lang na ba? Kini bahandi. No? Bahandi nga to, mas mapuslano ni kung mapaambit. Kay sa tipigan mo na diya sa mong kaugalingon lagi yun. Useless. May so, isip piniyalan ba? Kini mga piniyalan bitaw? Kanang, di lang sa dagong butang, sa gagmay butang. Gagmay butang. Di bitay dunya, nasa simbahan ba, kusog kayo, donate, sus, pata, kaliho ka simbahan, thousands, millions, good. No? Yan diha say, kanang trabador simbahan, tiglimpyo ba sa bangko simbahan ba, tiglimpyo ba, kanang mga abog ba, kanang abog, nangamatay silang duha. Pag-abutan ni Pedro, oy, welcome mo duha, kay sus, ka mga buutan ninyo, langit mo duha, langit silang duha, taga simbahan ko tugod, ng trabaho yun. Yang gidalan si Pedro nga, sige, talakaw ang ihatod tamos niyuhang mga inyong mga puyanan. O nang gihatod katong gitawag tog manang na trabaho sa mga bangko ba. So, ingon si Pedro kana mo na imong mansion. Mansion gud eh. Perting puwang, no? Dingon na tong dunya nga si Donet ako mas dako pag di nagi swimming pool ko agi tingali na agi ni ko. Sus, gapot siya dito, pag abot sudahan, mo na anak kapuyo, siga yung mata, payag. So, kung wag ka na magkailis? Nga akong donation si Van, grabe, akong tabang si Van, grabe man, ano man eh. Ingon siya, kung saan mamahimo na mo? Nga kining materialis padaan ninyo, wala man yun. Ang imong padaan, diyo tayo kayo. O dako ka donation si Van. Pero ang iyong donation ba, gi-announce nimo, gipanabi nimo, gipakpaka na ka, wala na premiuhan na ka. Wala abot sa langit. Ang balita, wala. You receive the reward in heaven. Unang naabot din, gamay kayo lang ng mga materials na kutong regispayag. Pero kinis man ang tao, naglimpyo sa bangko niya. Kada adlaw ba limpyuhan, kada adlaw limpyuhan siya. Haron nga malimpyo ang simbahan, aron ang malingkod din di abugan. Nya usahay pagani kung doon nila may hugaw, yaw-yawan pa siya, kasab-an pa siya, no? Sawayon pa siya, pero hilom lagi po siya. Kadlaw-adlaw, kanunay lagi po siya trabaho, halad nga to sa Ginoo. Nasa kini, ang iyang faithfulness in little things, gamay kay ni siya. Kung nagpadayon sa niini, tanang sakripisyo, iyang gihalad. Dako kaining materiales fuertes para sa harian sa langit. Munang namansyon na ang iyahang ipuyan. Mangigsoon, usa nagabutang ba? Kini bitaw mga atong bahandi, salapi, kaalam, kini tanga bitaw ba? Isip maayong piniyalan ba? Nani nato. Pero dili ni question ba sa unsa kadako atong bahandi o salapi? Di ni question, pong Pastor Ginoo ba, nga ang ayaw gyud na pagbantay gyud mo sa kahakog. Kaya kinabuhi ko no, dili nakita nimo diya sa imuhang kadato.
not in your possessions. Ang isip nila naa sa disposition sa kasing-kasing. Kung sa pagbutang, sa mga butang nimo sa imong kinabuhi, madakog magamay na, kung di mo kasing-kasing ingon niini, buhaton nimo ang tanan gyud, no? Tungod sa gitawag natog paghimaya sa Dios, no? Paghimaya sa Dios. Gamiton ng mga butang sa pag-alagad sa Dios, serving the Lord, no? Isip piniyalan. O gamit o imo nang bahay mga imuhang mga gas sa Ginoo, makanunayan sa pag-alagad kaniya. That is what matters. Magamay badako, pero kana mahimo kang maayong piniyalan. Dili ni sayon mga igsuon, di ni sayon kaayo. Pero ang mao kining hagit sa ebanghelyo kanato, no? Kita unta mahimo maayong piniyalan. Amen. Nagatuwa ka sa Dios, Amahan magagahom sa tanan. Magbuhat sa langit o sa yuta. Ni Yesu Kristo, yung anak na bugtong Ginoo nato. Panamkong sa lang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria nga Birhen. Kasagasugon ni Poncio Pilato. Nasa sa krus na matay gilubo. Ikonsat sa mga minatay. Tulog alaw na banhaw, misaka sa langit. Ikon sa to sa Dios, Amahan magagahom sa tanan. Ganito mabalik siya na pahukom sa buhi o sa mga minatay. At tuko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, pagabanaw sa lawas, inabuhing dayo. Ay sumagampo kita sa Dios sa atong Amahan, kinsa mipiyal ka nato nining kalibutana, mayroon kita Ginoo, dungga ang pag-ampo sa imong mga alagad. Alang sa simbahan ug sa iyang mga pangulo nga ang kamatinud-anon sa pag-alagad ug ang kaputli sa kinabuhi mauntay timaan sa pagig-uban ni Kristo sa iyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong anaa sa katungdanan sa mga nasod ug kagamhanan nga mahimo unta silang matuod nga saksi sa kaangayan ug kamatuoran, anda mo laban sa katarong ug mosalikway sa bisan unsang tentasyon sa pagpahimulos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kabag-uhan sa katalingban nga magsugod kini sa pagbag-o sa kinasingkasing ug hiyas sa usag-usa, pinasubay sa mensahe sa atong Eucharistia karon, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga nagantos tungod sa sakit nga makakaplag silag mga tao nga ipiyal sa Ginoo aron mapagaan sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pinayalan sa Dios nga mibiya na niining kalibutana nga makadawat na sa ganti nga iyang gisaad kanila, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga igsuuntang nangamatay, nga mailana ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga among Diyos, ihatag kanamo ang kusog o kadasig sa pagtrabaho karon alang sa usa ka malipayong kalibutan ngadto sa maabot din ikaw mao ang Diyos o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Isur mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amaha magagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami ni ining mga gasa, mas mapakita sa mo ang pagtuog paghigugma, yung mga makapahimuot kini kanimo, na naghimo alang kanamo, nga pasalamat ni Jesucristo imong anak. Kini mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon pasalamat kami kanimo kanunay tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagis pagpangluwas. Manika aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Pamay imong pagbuot nga maluwas kang pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikoy sa tao ang paghigala kanimo. Parang tao mismo mo ay nag-uli niini kanamo pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel nagaawit mi sa imong himaya. Duyog sa tingog sa pag-awit. Santos suburan sa nagkasantos. Pagsantos ni mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sakit siyang kaugalingon mikuha siyag paan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kung sa sakalis, pasalamat o pag-usam og midayeg, mihatag ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kinig Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniya ron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik kami. Paghandong sa matayon pagabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon mo tubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumigin mo mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inulong mo sa mga igsuong nangamatay. Malaong nga banhaw sila, ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. At sila pagsunod sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang nakatuman sa imong kabubuto hatas imong katuigan. Uban kanila,
amo kang daigog himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tanabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayo sa nang kasamok. Ikapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo ng mga apostol, isang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw hatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubut hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Makita panaginig suunay.
sa Dios sa gawagtang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, giligon mo kami pinaagi ng Eukaristiya. Padayon na ang pagtabang kanamo. Pinaagi sa imong gugma. Himo ang maghubad namo ngadto sa buhat ng pagtuo o ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, idawat sa imong anak, kasakit kamatayan sa krus, itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan, dugang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Proud na nag-antos tungod sa sakit sa balatian, nagkanggong gipili siya na mahimong santos. Ngayong kasakit, ngayong sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Ngayong gipangayo, lagi sa maginis sa Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kahiusat sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Itong pasalamat nato sa atong donors and sponsors, tuwasang mas participants sa readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong kuwari karon ang Son of Mary, atong offerer, Dr. Elaine Dalito o Penny Pajares, atong pilgrims, Riders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Aurelio, World Apostle of Fatima, Basak Mandawi, Couple for Christ, San Vicente Chapter Aurelio, Legion of Mary, Senatos of Cebu. Ang Ginoo na kaninyo. Manlangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Na ako'y amiga, Nor, nagahilak yun siyang ni istorya, kay pertig di ko dahil nila datua, dato dyo kaayo sila. Naghilak siya, kay nakahinomdom siya sa gisulti ni Jesus nga, dili ka makapaulipon sa kwarta o sa Ginoo. Nya na kuan siya, mo yung nihilak siya, kay ang iyan tanaw, basin ko no, og mas spiritual burden ang ilang katigayunan, kay perti man yun nilang datua. Karon, ako siyang giingnan nga, na may daghang dato nga
santos kayo mga kinabuhi. Naapog ko'y close friend gyud nga dili dato sister. Pero sa wala pa siya mo retire ingon gud siya nga ang akong madawat nga retirement para gid ni pod sa akong mga anak ug mga apo. Dako kayo. Dako gipalit ginya kayo siya og house and lot na diri. Unya lalipay kaayo nya ingon do na maghigayon nga dunay problema nga na hospital nya kinahanglan gyud kwarta. So ni suggest ang usa ka anak nga ibaligya na lang na. Nitubag man sad ang papa ayaw. Maayo na lang na ugma ninyo og sa mga apo. So gi-invest ni ang money pinaagi ana mabulahan ang kay wa magyud mo gamot sa kalibutan sister mga wa man gyud. So at least ang iyang mga anak dili maglisod. Unsaon man nato pagpuyo nor nga dili ta maulipon anang mga kwarta. Daghan kayong credit cards maulipon jud anak kay easy man gyud na kaayo nga maka do na kay access. So Monsignor. Ay, nako. Kanang, yan lang yun ini ba? Maladungi lang atong kinabuhi. Tanang kinabuhi, palibot na to o atog yung personal kinabuhi. No? Hakog ganay ka, di juga malipayon. Di dyan. O manggihatagon ganay ka, malipayon juga yun. Di na question sa kwarta, sa bahandi, yun kanina, question na sa imong disposition sa imong kasing-kasing. Muna, even life itself will teach you ba? No? Kung mamalando kasi mong kinabuhi, bitan laog ka, you can honestly say to yourself, are you really happy with that? I don't think so. Kung mamalando juga yun. No? Dili yun. So, usaon na ito ni Ana, magigsuon mo na gini. Ito ang antidote of greed ba? No? Ibaw ta. Ang muning po Ginoo, be careful sa tarang kahakog, no? Kaya ang kinabuhi ko doon doesn't consist in the abundance of your possessions, but in the dispositions of your heart. Nga naa ka, kamo share, kamo sabot, mo share sa imong kinabuhi. Kaya kita mag-isog gibuhat sa Ginoo, harong kita mahigugma. Kung malipay lang tayo, mahigugma tayo mapaambita. Buhata sa Ginoo for ourselves. Muna kung ato ang kaulingon, ato lang yung tanawon, ato lang yung kaulingon, ibaw juga, deep inside you, dili malipay, mga tao sa palibot do, dili yun sa malipay. Kaya na lang, pamalandungin lang gina ang palibot sa mga kinabuhi. And be honest, talk to yourself, talk to the Lord. Di so dabihan, di so biyagayin pero hinay-hinay ito ang grasa sa Ginoo. Hinay na ito, nga kiri makausap na ito. No? Makausap na ito. Because balikon ako, you're never, ever happy when you're greedy. No? So please, pray. Aron doon na tayo gitawag ito conversion. Kaya kompletan kita magbubati nas uban, may gugman nas uban, mawaan na ang kahakog. Then you can share. Di lang imong kwarta, time, and talent. And then, manigingon mo na tinuod nga dato. Ang tao, dato, di tungod daghan sa kwarta, dato sa tungod kay sa kamo siya sa isa ka tao. Madato ang tamong tanan. Amen.